Hama ta mo ang karon, pamasko. Ila Kuya Mark eh. Kay dago ang hatag. Tara. May mga bata oh. Umaning ni Marke oh. Ay oo. Naka na siya da karon. Alagi na. Naigo na ba? Ayo. Uy, unsa man na? Na si Kuya Marke. Naigon na bawas. Wa pa may Pasko, balik na lang mo pagkuan December 23 pag umag simbang gabi ba? Sige, good. Sige, lang good. Ang bata. Hawa. Ah, sige, sige, kanta, kanta. Sige, mo kanta na daw ta. Oh. Pasko na naman, ikatuli ang araw. Uy, usay magpatuli. Ang ito ang araw no. Ay, pagkatagag kanta kay di tatagaan na ni Ron. Oh, patuli Tuli ang araw. Buwa. Uy, sige. Balik ta. Sige, lahi na lang atong kantaon. Unsa man pod? Ang nagsindi na lang. May pa. Sige, larga. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, ang star ng Pasko. We wish you a Man na, tumora to. We wish you Binuang na kang silid ra. a Happy New Year. Kaya na tibuok. Taan ni oy. Kaya na tibuok lagi. Ang Pasko. Imo na to inyong kanta ninyo. Mara jud kuya. Dabe sulod sa dabe sulod sulod. Bas nalabas ni naigo na mo atong niagi. Ba? Wala pa. Sure mo wala mo naigo na niagi. Sure jud mo wala. La. Bakit ano ako naman to samad sa likod ba? Wala jud di ay. Oh, Thank you. Ang Thank you. bait. oh sa tarungan ni thank you pod. Mabait. Sige, sige. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Go. Tik mga bata ni. Kanta man ay na ni, di man tagaan sa mga balay-balay. Laya ni oy. Taay mo lang. Saan man eh? Asa man na ikon na? Kuya Mark eh. Sure ba? Sure lagi na unsa. Unya dito ta man na ikon. Ay pa. Tara. Sige kamo na po dito. Tara, tara, tara. Swerte ni mga bataan ni eh. Oo, na po mga bata. Oh. Maigon me, me. Maigon me. Pasko puro sila. Masko. Oo, nasulod mo, sulod og gito. Ah, sige, kanta, kanta, kanta. Ang nagsindi nito. Kauban to nila itong Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag. Pwede ba dyan kayo magkuhan ng bata? Oh? Muling magkakakulay. Ang tansan-tansan ba? Dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, nang star ng Pasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. May Pasko. Binuang man na. Ikaw sa to yung mga nanaygon diri kayo na. Kaila. Ha? Dito Kaila. Di inyo kaila? Oh. Kanang paspas lagi kayo nakatubag di inyo kaila. Nabasig kay amigo to ninyo ha? Dile. Kauban to ninyo. Dile. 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 Di inyo konsabo. Dile. Ah, sige sige sige. Oh. Oh, wait, thank you. Thank you. Thank you, thank you, mga bait ninyo. Thank you. Thank you. Sige, sige. Nakapanagin kayo sila? Sige lang, mabalik naman to sila ron. Hindi sila oh. Panagan mo? Siyempre. Gatag. 20. Ay. Unya, unsay plano? Unya ka mo, kay unsay plano niyo? Mamalik ta ugma. Kana may tama. Maglahi na pud tag kauban ugma. Kambuyo na pud ta ninyo. Sige, sige, go. Basta ugma ha, balik ta. Okay kayo. Okay, jud. Kana.